Mayong gabi mga kaigsuonan. Sa lain na sang higayon, akong pasalamatan ang tanan nga mga kaigsuonan nga karon nagkukab sab silang Facebook ug matan-aw nato na sab ang atong pag-review sa atong leksyon karong simanahona. Ang atong leksyon karong simanahona nagtutok sa kapitulo 36, 37, 38 sa Isaias. Gisgutan dinhi ang mangilad nga panghitabo nga bisan pa ang mga tao dunay hulagway nga nagkalisod sila. Sa panahon sa gera, mga kaigsuonan, matod pa sa kong amahan, managan sila nga walay dala, usay magpasaan sila buhaton nga nas kabukiran kay mutago panahon sa gera. Iya istorya dinhi nga dunay hulagway nga tao nga niwang naglakaw nagtiniil nga nagdala og duha ka bata. Duna sa ilaing pamilya nga maayo sa iyang kahimtang. Ang ilang mga butang kay manlaya sa sila, mamakwit sila, kigiraman dito sa lugar, gikargas karomata. Kaya ang maayo nila kay nato mabutang may karomata. Apan ang uban wala. Duna sa ilain nga nagguyod sa baka, ang bangka naguyod sa karomata, nga doon ka babae nga naglingkod. Una imong makita nga bisan di indunay mga sundalo. Kay ilan nang planuhan nga sulungon ginila si Ezekias. O si Ezekias mga igalag pagkaigsunan, anak na ni Akas na unang amahan niya nga mo'y hari sab sa Assyria. O si Akas may anak na si Ezekias. Si Ezekias usa ka matinumanon nga anak, matinumanon nga tus Dios. Pagkanindot sa batasan ni Ezekias, kay usa siya ka matinumanon nga anak ni Akas. Samtang si Akas madala sa bahandi, madala sa mga pahaylo, ug hangtod nga ang iyang lungsod nahimong binihag sa Syria. Ug karon sa nabihag na ang Jerusalem, ang Huda, wala na'y kaugalingnan, kay gikuha naman sa taga-Syria. Tungkol niya na nakita ni Ezekias sa pagkamatay siyang amahan, siya'y magpuli sa ginharian, ingon nga hari. Ang iyang lisod na nagian, kay nakita niya na wala na may kaugaling na nagsunod siya sa problema sa iyang amahan. O ang mga tao nag-antos sa kalisod, nga naman, kay nagbayad paghapon sila og tribute ngadto sa Syria, tungod kay nasakop man sila sa Syria. Una ila pag yung plano pag nga ilang yung hudton o kuha. Apan si Ezekias, usa ka tawo nga madlopon sa Ginoo. Bisan pag gihulga, sultihan na siya, nakadungog na sa mensahe sa iyang sinugo, na naanay musulong kanila. Apan si Ezekias, usa ka taong matinuron sa Ginoo, mura na atong kuhaon, daghan ang nanghitabo ganito, pan atong kuhaon ang iyang kinabuhi. Nagsulay siya nga ang iyang ginarian ba-reforma. Siya pinakadako nga reformador sa una, nga way makatubong sa niya. Apan mga higala, ang mga taga-Syria misulay gud pagsulong. Dahil may mga sundalo, in taon ang mga pobre, naglisod, nagpasaan sila mga karga, ang uban nagisakay sa karomata, o boto'y hulagway nga makita ang mga sundalo. Na ang mga sundalo naglingkod sa ganghaan, bidasmag niya, gisulti gidasmag sa laking mananap ang ganghaan, o unya ang mga tao dito sa parir na nagtago, nagkalisod, o grabe na ito ang pinatyanay. O kang mga gibihag, ang mga hatag, gihapon, o ilang bayad. Busa, mga igsuon, nag-anto sila sa kalisod. Mo naghulagway sa usa ka tawo nga naglakaw, nagtiniil, kay pobre gigutom pa. Ang uban nagkarga sila magkarga sa karomata kay arang-arang ang kahimtang. Sa panahon sa gira mga kaigsunan, wala gyoy nindot nga panginabuhian kay ngano lisod man kayo. Mayo lang ang nagsulong ngadto nga mo'y nagkahom kini pagkaon nga mayo. Ang mga pobre yung saon na lang. Unya ang military naghuwat sa tanang inilog nga bayad ihatag dito sa military o gihatod sa hari.
O sa mga kigsunan, mao nang kahimtang. Apan si Sikyaso sa katawo nga maminatud-on sa Ginoo. Bisan pa siya og hulga apan nidangop siya sa Ginoo. Yan nindot kapag ampo diningi. Nindutan ko mag-ampo sa dina nga naglisod ang gyud ang kalibutan. Siyang panahon. Si Ezekias nagpakita nga musalig sa Ginoo. Adunay mga kapilian alang kang Ezekias. Giadto na giabot na siya dito, gipapili si Ezekias sa sinugo sa Syria. Kung sabay gipapilian ni Ezekias, adunay gipapilian ni Ezekias nga mosunod. Nakasalig ka ba sa Ehipto? Isaiah 36:6. Kung sabay yun, nagsalig ka ba kang Hiyoba? Kung din pagutana, muna may tabo niya sa atong panahon magkaigsunan. Kung makita na sa mga tao nga kita mo barogyot sa kamaturan, mo barogyot na salin nga iglesia, naaga po yung mga tao nga mangutana nimo at tuon ka, musalig ka ba gyapon sa Dios? Musalig ka ba sa hari sa Assyria? Nagkapungutana. So ang hinti sa Assyria nagpasabot ngadto sa pangulo sa katawhan sa Dios. Unya sa iyang pangatarungan ngano nga dili masayon ang pagsalig sa uban kun dili kaniya lamang. Unya siyas nidagop sa Ginoo. Sa katapusan yung kalisod, nangutana dinhi nganong kinahanglan ang magsalig sa Dios. Ug di na mo salig sa Dios, ug si Ezekias wa mo dangop sa Dios. Mahayan gyud nga mailong pa gyud ang iyang lugar. Apan wala siya. Sa dina nga mitugyan sa Ginoo, iya na gipaningil ang Ginoo sa pag-ampo niya. Nga naman gyud mo salig. Unya nag-ingon pa gyud ang nagsulong ngadto kaniya. Pagbantay mo, tingali unya og limbungan kamo ni Ezekias. Kaya ang record nagulagway sa dugukan sa Betsyos ni Ezekias. Nagasalig siya sa ni Hiyoba. Nagasalig sa Dios. Usa nga masaligon o giila siya nga may nampuon nga hari. Indot sa no? May nampuon nga hari. Mutuo siya sa Ginoo. Unya nigadto siya. Niampo kang Hiyoba. Mo ning ginampuan. O Hiyoba sa mga panon ang Diyos sa Israel nga naglingkod ibabaw sa mga kerubin. Ikaw mao ang Diyos bisan pa ikaw lamang sa tanang ginharian sa yuta. Ikaw ang nagbuhat sa langit o sa yuta. Ikiling ang imong igdulungog o Hiyoba o pamatia ako. Bukha ang imong mga mata o Hiyoba o tumanaw o pamatii ang mga pulong ni Sinakirim. Nga Diyos namo luwasa kabigikan sa iyang makamot. Aron ang tanan nga mga ginharian sa yuta makaila nga ikaw lamang usara mao si Hiyoba mao ang Dios. Mga higalag makaigsunan, mga hinigugba na itong tigpaminaw sa panahon sa krisis, sa panahon sa kalisdanan, sa ilang panahon ni Isaias, sa panahon sa kalisdanan sa mga nasod nga nag-inilugay og nasod aron makakwarta sab sila, makakontribute sa mga nasod kung ilan ang mabihag. Gubot gyud kaayo ang mga nasod kanato. Og ang hari nga matinud-anon nag-ampos Ginoo. Ikiling ang imong igdulungog. Ikaw nga Diyos sa Israel. Ikaw ang Diyos nga walay katapusan. Mga higalag makaigsunan. Ayaw gyud ta magpatintal na kung mag-abot ang mga pangutana, nagatuo ka ba sa Diyos nimo? Unsay mo itubag? Nagatuo ka ba sa Syria? Pili ka. Mutuo ka kang Hiyoba o mutuo ka sa hari sa Syria? Mutuo ka sa gahom sa Syria, mutuo ka sa gahom sa imong Diyos. Gipasulod siya makaigsunan. O niabot maging panahon. Kasi Ezekias, gipapili siya, nakikadto ang sinugo sa Syria, nga hatagan siya og gasa sa dinha nga siya musunod sa Syria. Usa may mga gasa. Tagaan siya ko sa kayuta nga nindot kay abot ang mais og ang vino. O sa kayuta
nga tambok og nindot kayuta ihatag sa iya kun siya mo pasakop sa Syria. Apan manghigalan ni sangko gisas pagampo sa Ginoo. Ang Dios og ang personal nga mga kalamidad. Personal gyud ang kalamidad sa kang Ezekias nga kabahinan. Personal ganiya. Diyan pa iyang mga tao yang gitan-aw nga maluwas unta tung nagkalisod-lisod. Nagtiniil ng mga tao sa kalisod tungod sa kagubot. Way may kahimtang. Mao na mga higalag magkaigsunan nga sa panahon sa kalisod mudangop kita sa Ginoo. Kamong nakadungog, kamong nakabati niini. Nakasulay masad mo nga panahon sa krisis o kalisdanan sinong kinabuhi. Nidangop mo sa Ginoo, gitubag sa Ginoo inyong pagampo. Natin mo'y kasinatian. Apan ang uban, manghukom na lang tao. Hukman ang tao nga kanang tawhana. Devil na. Kanang tawhana yang tinuhuan. Way pulos. Mga igsoon. Dili ang ato nga pagpanghukom. Si Ezekias wala gud sa manghukom. Neither ang Dios naghukom. Gani is pagkakaroon, wa pa magigihukman ang Ginoong ipambutang sa impyerno, sa kalisdanan. Bisan sa pandemic, bisan sa krisis, na ay mga gira nga atong giatubang. Ang mga nasod, nag-andam na sila mga sundalo, parehos panahon ni Ezekias. Sa dina nga planuhan na siyang sulungon, iyang giorganisar ang iyang mga military. Iyang mag-organizar ang mga sundalo. Aron mangandam, karon pag-asdang batok sa Syria. Mga igsuon, nindot ba ya, gitabangan sila sa Ginoo sa panahon sa personal ng kalamidad. Kaya siya mananghari, siyempre magpasaan siya sa dakong problema sa iyang katawan. Dili siya gustong magkalisod-lisod iyang katawan. Apan, gusto niya nga mahiuli ang mga katawhan ngadto sa Ginoo. Giingnan sila. Sulunga siya dito. Ipahaylo kaniya ang tanan ng mga nindot ng mga pahaylo. Karong panahon na, usa madala lang sa pahaylo ang tao. Madala ang nasod sa pahaylo. Tingali tagaan ng tagdagtong donasyon sa mga nasod. Madala na lang ta. Mo man yung magitamo nga ang Assyria nagpadala. Nga papilion niya kung unsa iyang gusto. Pinaagis pa nagsabot, gusto silang magpirmahay, magbuhat ng kasulatan. Ang ilang kasulatan sabutan nga kung musugot si Ezekias. Tagaan siya ko sa kayuta sa mais o vino, usa kayuta sa tinapay o kaparasan. Pagkadako, kung muuyon si Huda ni Ana, magpakita kini sa ilang kasuko alang sa Dios. Og ilan ning gituman, nagpakita sila sa ilang kasuko katos Dios. Ngano suko sila? Base na suko ang mga tao, ngano nga gitugyan ang ilang nasod ngadtos makamot sa Syrians. Apan mga igsuon, imog yung maibaw-an nga si Ezekias wala baya gyud. Hangtod nga si Ezekias nga atong tungura nagmasakiton siya. Nagsakit si Ezekias. Og unya gisultihan siya ni Isaias nga magsakit ka. Gipaybalo siya sa Dios pinaagi kang propeta Isaias bahin sa iyang umaabot nga kamatayon. Kaluoy po sari. Napa siya problema. Doon na pa'y personal nga kalamidad sa iyang nasod. Napa po si personal nga problema. Apan gipahibaw ni Isaias ang umaabot nga kamatayon ni Hari Ezekias. Mga dugang 15 anyos. Maigsoon sa laktod nga pagkasulti. Ni dumili si Ezekias sa pagsulti ni Isaias nga mamatay na siya. Gipasidan na niyang umabot nga kamatayon. Apan midumili siya nga dili usa siya mudawas kamatayon. Tingali natanaw niya nga ang iyang katawhan wa pa naandam. Ang iyang pamilya wala pa naandam. O kung nagyon ang Diyos kato kang Isaias, sultihi si Ezekias nga dili siya madayon o kamatay. Sumpayan na kung 15 anyos ang iyang kinabuhi. Aron siya makatabang pa yun pagdepensa sa nasod nga pinili is Ginoo. Mga higala, mga igsuon, nga tigpaminaw. Ato ko nung i-apply sa atong kinabuhi. Kang kinsa man ka kita musalig.
si Sikyas gipahaylo unya bakigsabot na nga Syria nga kung musugot lang sila sa Syria nga pagpamuno, tagaan sila gyuta, tagaan sila og kaparasan, tagaan kamaisan og bino, tagaan og tinapay. Sa ato pa suplayan sila kung musunod. Apan bisan pas kalisod, nakita na to hulang ko sa introduction nga naay mga tao nga naglisod-lisod, naay mga tao ningadto na lang sa hari ni duol nga nagpataas nas kamot nga musurindir o nagpakiluoy sa hari. Kanila lang gidayon ang kalisod nila, nagpakiluoy. Apan ang record mga kaigsunan, wala gud to may matubag kung unsa ginitabo, nagpakiluoy in town sa ilang kahimtang. Nagsakit siya. 15 anyos ang dugang. Sa panahon nagsulat si Ezekias og usa ka matahom nga salmo, diin iyang gipahayag sa iyang mga hunahuna bahin sa Dios og sa iyang mangit-ngit nga kasinatian. Dili sayon ang nagian ni Ezekias. Iyang gipadayag sa Dios ang iyang mangit-ngit nga kasinatian. Mga igsuon nindot ng leksyon, labay naman sila. Dili na ito mubalik ang ilang kaagyaw, di na ito makita sila nga ingon na lang kahimtang. Apan sa ato karon, sa dinang mag-abot kini sa atong kinabuhi, unsa ka moabot ang mangit-ngit nga kasinatian. Sa ato pangit-ngit, wag yun intay hayag, pitig yung budlayan, puntig kay problema daghan kaayo. Unya, tulog kadugtong nga mga tupiko ang susiho nini nga pagtuon. Kang kinsa man kita mosalig, simple ang tubag. Ngano masaligan man ang Dios og ang Dios og personal nga kalamidad. Ang una pangutana, kinsa man kita nga mosalig sa Dios. Kitang mga tao rin kita. Dili kita mahimong Dios. Kinsa man tag mosalig sa Dios. Kitang mosalig sa Dios. Ang walay mga, wa man kitay kahom. Mosalig kita sa Dios. Kasi yun din kang kinsa man kita mosalig. O kakoy patubagong sa Dios. Kaya ang mga nangaging mga katawhan sa Ginoo sukad pa sa una na nagsalig sila sa Dios. Nagtuo sila sa gisulti sa Dios. Nganong masaligan man ang Dios. Siyempre, masaligan ang Diyos kay siya bayay nagtugas ni mo kalibutan. Siya'y makagagahom sa tanan. Si Kristo na tao, Diyos ka makagagahom, Diyos ka magtatambag, amahan walay katapusan, kahibulungan nga amahan, mga higala, mauning mahitabo, nga kining tawhana nga atong saligan, muna makasulbad sa atong nga problema. O ang Diyos sa personal nga mga kalamidad. Sa kalamidad ni Ezekias, gidugangan siya 15 years. Kanindot, pastilan o kita'y buhatan na ng mga kaigsunan nga naanatas atong higdaanan nga himaktyo na di nakabangon. O niya sultihan ng manalag na sulti si Ezekias nga mamatay na siya, andamo niya iyang pamilya, andamo niya ang iyang nasod. Di pa naandam ito siya ayaw usa. Di pa ko gustong mamatay. Gitumag Diyos ginudya diya dayon. Ingna si Ezekias gadi siya madayon sa iyang kamatayon. Andamo niya iyang pamilya. Dili sa madayon. Tugangan ako og 15 katuig ang iyang kinabuhi. O kita kaingnon niya na, oy, Pastor Barita, grabe naman gisakit mo, naghigda ka naman gininha. Lisod naman gininha pagkinabuhi. Tigando naman doon kayo. Mamatay ka na. Anda maing pamilya. O sa kaya ko ikatubag? Pangyon ba ng Ginoo? Daghan ba yung experience na atong hangyo Ginoo? Even myself, naka-experience ko nga na ay mga hangyo na mos pamilya. Gitugot kis Ginoo. Gitubag sa Ginoo. Mapunta po ang panahon nga dili na tatugutan basing atong gipangayo na sobra na o dili na taangay niya na. Apan gitubag ang daghang mga pagampo. Ako panuyon ko 72 na katuig. Daghan kayong mga kalamidad nag-abot sa kong kinabuhi. Aksidente,
nag-abot sa kinabuhi, apan ang Dios nagluwas kinabuhi. Kay nag-ampo ta, nagmainampuon ta. Sa di pa ta mo gawas sa itong trabaho, mag-ampo. Inikpauli ito mag-ampo. Pagkabot sa bala, nag-ampo ang pamilya. Busa importante ko di ay, nga musalig kita sa Dios. Dili ginato talikdan ng Ginoo. Kinsa pilay masaligon sa Dios? Si Job. Ato nilagpitan ni mga tao masaligon sa Ginoo. Kaya pinaka-importante ni. Si Job, naabot ang iyang katalagman, iyang kalamidad personal. Ato nilagpitan usas sa mga example. Daghan siya mga mananap. Dato siya sa or. Yang mga bata, napulo ka mo. Daghan siya mga sulugoon. Daghan siya karniro. Daghan siya baka. Daghan siya og kanang mga kamilyo. Uban bang mga hayop. Apan ang yawa, muman lagi ng gira, sukat pa maniyad to, hasta magapos panahon ni Isayas, ang yawa, nagmandar pagyapon sa mga pangulos nasod, hala, pangaway mo, pangilog mo, muragapon sa una. Si Job, usa ka matinumanon nga tao. Ang yawa nitong panahon na, may paduol gatos katiguman sa mga balaan sa langit. Basahin mo ang sinulat ni Patriarka Job. Nakita sa Ginoo nga nagpaduol si Lucifer sa katiguman sa mga balaan. Nangutana ang Diyos nga, Lucifer, niyaman ka. Diyan magkagikan, ingon si Lucifer, gikan sa akong pagsaka o gikan sa akong pagsuroy-suroy, pagsaka o pagkanaog nini. Suroy-suroy siya, suroy, saka, kanaog. Musuroy din ni siyuta, musaka gatos langit. Nag-ingon ang Diyos kaniya. Unya, gipalandong manimo si Job dito siyuta nga usa ka taong buotan, matarong, nagbuhat og maayong nagpalayos na utan. Tubag si Lucifer, oo, nakita ko. Mga kaigsunan, nakita sa sayawa ang mga tao sa Ginoo. Kitang tanan makita og ang mga tao sa Ginoo maogyoy adtuon sa kaaway. Huwag adto sa kaaway. Nganlan kag devil, nganlan ka og way pulos. Apan ang tao ganiton. Karon si Job, kitugutan si Lucifer, kamana. Ingon si Lucifer, kung imo na siya tagagsakit, imo na siyang tungluhon kang gina, bisa siya mga tubangan. Ingon ang Ginoo, okay, adto ka. Buhata ko ito sa mahimo para kang Job, ay hilap ng iyang kinabuhi. Tanawa, kung bubakslay, umuundang ba siya pagtuo ka na ko? Largo na ng yawa. Bila man lang kapag pamilong kamot sa siyuta. Yan kitong loon na siya si Job. Kabahong. Sunod, nanay nag-report ngayong makayupan ng hurot. Naabot ang pagsunog uban pang mga calamity. Yang mga hayop nga wala ang iyang pamilya nga nagkumbira na hurot o kamatay. Tagsa na lang ka mga nag-report, ang nagbantay, tuusan na nagbantay nag-report. Unsa may gisulti ni Job? Ang Diyos ang nagkuha, ang naghatag, Diyos po'y magkuha. O ninin ura ang sinunod ni Job, si Job, wala magkasala. Ang iyang asawa, hinuon. Miduol kaniya, nag-ingon siya, Job, tumluhan ng imong Diyos, kay naggipasakitan ka magmaay nga nagbinuutan magkaha ka, unya, tungluhan imong Diyos o magpagkamatay ka, hindi ka makantos mong balatian. Apan si Job magkaigsunan, niingon siyang asawa, dahil wala kayo laing, wala kayo kay kalainan ng mga babaeng buang na nagpuyo sa itong palibot, mudawat nagmaayo nila sa nautan. Mausap ng espiritu ni Ezekias, pag-abot din ng mga dautan nga mga gibuhat sa mga kaatbang nga mga tao sa ubang mga estado o mga states sa Middle East, musad sensalig sa Ginoo. Ikaw ang Ginoo kung imong itugot ni. Basta kung nag-ampo nimo, ikiling imo yung dulongog, ikaw ang Diyos sa Israel, ikaw ang Diyos sa ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Luwas sami, taga-imi kalawasan o kagawasan ang among gipuy-an. Mga higala, pareho ni anang nitabo. O siyang hitabo ni Job, tungkol siyang pagtuo, giuli ang iyang may paglawas, giuli ang iyang mga anak, giuli ang iyang tanang hayupan nga nangawala, gidubli pa. Mga igsuon, kung mo pabilin lang tataliwala sa kalisdanan, ang Diyos magatabang nato. Muabot ang gira. Ang gira numero 1, ang akong amahan. Gira numero 2, ang akong amahan, bata pa. Human sa gira, naminyo siya. Matod pa niya ang gira dili gyud sayon.
Makita niya nga gipamatay ang mga bata sa mga Hapon kaniadto pag-abot sa Hapon sa Pilipinas. Ang mga tao gipang bayonita, gipang patay sa mga Hapon kay brutal man tong mga Hapon pag-abot sa Pilipinas. Mga igsoon, ingon ni anak kalisod nga ang mga tao maganayan, magdagan dalang mga bata, dalang ilang pagkaon, unya kung manguhag pagkaon silang balay, gabi man lakaw ang mga bana kay maghuhag pagkaon, manago sila ngadto sa kalugar, nga dili sanay nga dili sagad agihan sa mga Hapon, lisod ang gira. O kining ikaduhang gira, lisod man. Ang unang gira, lisod man putong gapon, para sa sila. Apan kining ikatulong gira, mga igsoon, sukdo na. Ang tanan nga mga tumutuo sa Ginoo, kung kinsa gyud ang maseparya si Ezekias, nga magpabilin, nga mutabang sa pagreforma, pagsangyaw sa mga balita, pagpausab sa mga kinaiyas, mga katawan, kinsa kay mga Ezekias na ito mabilin. Mga igsoon, si Ezekias personal ngayang pag-ampo alang sa personal nga kalamidad. Personal sa mga atong pag-ampo. Atong yung iampo ang atong pamilya, ang atong kaugalingon. Dili ta magtan-aw sa mga taong uban. Dili ta magtan-aw sa tinuhuas ubang mga tao. Pasagdi silang gituuhan. Kay gitagaan ta kagawasan, gipapili ta bisan si Josue. Sa diyang mga tao sa panahon ni Josue, dingadto na sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Di na magigpatuo, ingon si Aaron, kung sala ninyo ang pag-alagad kang Hiyom mga Diyos sa langit, halagadto mo sa mga Diyos inyong amahan dito sa daplin sa suba, Diyos sa mga Amorihanon, apan kanako o sa akong pamilya, magasimba kami sa Diyos. Hinaot unta mga igsoon nga karon taklaha, personal nga kalamidad sa tao, atong himuon nga makabarog ta, unya di na ito mahimo sa atong kaugalingon, kundili pinaagi sa gahom sa Dios. Muna nga nagbadaugon si Ezekias, nakareforma siya, dako siyang reformador siyang panahon, tungod kay siya midangop sa Ginoo. Ang Dios madaugon, bisan pagigukod siya sa mga tao kanito, gilansang sa krus, namatay, nabanhaw, hinuon, o bisakas langit, unya mo balik si ikaduha. Mga igsoon, inigbalik sa atong Ginoo sa ikaduha. Kining tanang kaguliyang, tanang kagumot o kalisdanan nga atong agian, mahanaw na ni, og unya, dito na ta sa iyang ginharian. Nindot kay mga kaigsunan. Busa, salamat sa inyong pagpaminaw, sa atong pag-review, sa atong leksyon. Kuhaan na lang ninyo, basaha ang 36, 37, 38, aron makuha pa ninyo ang tino sa kasaysayan. Daghan kayo, dili na tomato dinhi. Ako naghandom na kitang tanan adunay dakong kaluwasan. Usa, kung makadungog mo, ibahin ninyo ng inyong ibaw anong nadunggan. Unya, o subscribe mo, down below. Aron nga, daghan pa o na-i-share ninyo sa uban, ang inyong nakita, i-share sa uban, aron daghan pa yun ang masayon. Busa ning kagabion, ako mag-ampo lang kaninyo, o alang sa tanang katawhan sa tibok kalibutan, nga makabaton og dakong kalinaw sa kasing-kasing taliwala sa kasamo. Mag-ampo ta. Amahan namo nga naa ka sa imong trono sa kalangitan, niining taknas kagabion, dako ang among kalipay sa pagpasalamat kanimo. Na among natino ang kalisdanan nga nahimo kaniadto sa panahon ni Akas nga gisaw ni Ezekias, ang ilang pagpadakop, ang ilang pagtugyan ngadto sa lain nga panggobyerno, o ang ilang lugar wala na kaugalingnan, nasunod sa iyang amaha, iyang anak, nagsamot ang kalisdanan. Apan si Ezekias, usa ka maayong tao, mahadlokon sa Ginoo, nagpasalamat kami sa iyang kaagi, nga mahimo na mo usad karon nga tamdanan, nga kung moabot ka namo ang mga kalisdanan, moabot ka namo nga maepektuhan mis kalisdanan, kalisdanan sa panglawas, kalisdanan sa pagkaon, kalisdanan sa huna-huna, nalibog na tapagayo, kalisdanan sa espirituhanong mga butang, tambagi mi Ginoo kada adlaw. Tudlo imi kada adlaw, idugang ang kaalam, idugang ang kahibalo, aron kami mahimong takos nga maayong tao o mahigugmaon o maghigugmaay ang usag-usa. Hangtod nga mobalik ka dinhi, kaming tanan imong dadon sa imong ginarian. Gisalig na mong tanan nga tubagon nimo nga mapagampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.